and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Kaayok yung paligsan ng bayana, eh. So, nagpabadlong sa. Kinahanglan nga ayun ganyan sa pagdaang iyang papel sa kinabuhi ni Kuya Del. Kung may relasyon naman yun kahak na sila. Wa pa yun ka magkasabot? Kaklarong anang may something na nando, ha? Sumadod. Nga nung miandar man ka. Ang looy yung mga plato, mga tiridor, kutsara, mga baso, nga imong gipustak, di nahukas kas kang atong gikalaan ba? Nga labay naman toothpick, di rin pa kumaigo. Kaya, no? Sila may imong gipahimungtan nga buwa man ay mga sa. Kung makasulti patingali, no? Kung makasulti patingali ang mga gamit na to, sige na tingali ito gangyo. Sige na gangyo ni mga, husto na, tama na. Ano ba? Period. Kuya, dire kas Francis. Tapad mong agaw, Glenn. Ano? Dire lang din sa likod. Kay pakatugon ako si Kuya ni Machine. While magbiyahe pa. Kay luoy kay nagduka pa. Sige na. Ato na ta. Che, filler na. Dan? Dan? Madam! Ay! Hala! Sana magito siya. Hay naman mo huna-huna. Nagatubang man unta ta. Pero grabe makakatulala. Impakta ka! Ay. Bisag kapila pag ko matulala, wa kay katungod sa pagsinggaak na kung banyagaa ka. Singgaak de ko. Singgit de ko. Nga honghong raman unta ta. Helom! Muhatag kapag yun ang katarungan ni mong barot. Power das ako atubangan. Aron dili maggumbang akong adlaw mananapa ka. Dili ka gusto mo atubang ko di ma? Dili! Okay. So pagsukad yung imuha kung mukaon ka, kay magasukad sa kog para namo ni Pancho. Ha? Ay ko ginana ha? Kanuntarong kang buang ka. Gigutom na rabak. Ay pagkatawa! Yati ka! Ay, mukatawa yung gooy! Ay, pagbuot! Hala, kakatawaan nan raan ang muingong kang imo kong kanon. Alam mo kaon di kag bakiron? Alihaya! Yawa ka! Panuway ka! Pahawa sa kong kinabuhi, animal! Tangil agbaba ni nga mo, ay. Bayri una, kostanan ni mong utang, be. Kay musibat na yun ka? Kay kung gipulaan ka sa ko ag dagway, nga, kuan ka ng gipulaan na ka ni akong dagway nga kagwapa na ko, ay gingiluhan na sa kus imuhang naong madamay. Ikaw kay mapatay na ako, Chay-Chay! Ay, nung ka! Wala mo patay yung ko aron lang ko mapriso. Excuse me! Sayop yun ang linyahan ni mo, madam. Uy, kanindot uroy sa kinabuhing gawas nun. Hilom! Hilom, ha? Hilom! Hala, ilong Palayo, untile. palayo na ako kaya ako nito bagon! Oo, tumaga. Hello? Puliin? Trans man? Oh my God. Salamat nga mitawag ka. Lagot kayo ko gabi, oy. Kanita magyud mo makontak. Kami trans na po. Relax, Ma'am Shi. Busy lang. Okay. And how are you? Happy. Very happy. Kay okay na minitel, Ma'am Shi. Unsa nga okay ang buot ni mong ipasabot? We are in love with each other. You're not kidding. Tinuod ang imong nadungog, Ma'am Shi. So, shall I say nga, ayaw paabot nga mo lahutay pagtugay ang inyong relasyon? Pagkasal na dayon mo. Mami, ayaw na pupuwang bunga. Gawa pa mahinog. Del, wa na ka sa karaang panahon. Bago na kalibutan karon. Gusto kang mailog sa lain si Pulin? Bantay ka. Kung mailog man gani siya sa lain,
Siya na siya anak, mami. Kaya ako, magmatinod-ano magigo. Mamshi, hatagi lang o na mikhi kayo nga ma-enjoy o na namo ang panakuyab namo, okay? Asa naman kung unya ng kasal, kung ready na kid me? Ang importante, nga si Del naog ako. Ay, besit, ning tutunlan na. Karon pa man mi karas, oy. Kayo, gini mong tuon kung natanak ka. Lablab, nga naman ka? Mikatul akong tutunlan, kuya, oy. Ay, gisungog gid ko. Ay, giputol yun ang gibati na kong kalipay nga nagtanaw sa mga nindot nga view. Nga atong naagian karon. Relax, darling. Ayak sige pangigham din agad tingaling masama lang imong tutunlan. Babe, wala sa linyas, mami? Gi-off na nako, babe. Kay dili na tumahuman ang istorya ug di na ka makapahuway. So, sige na. Piyo nga na nagparik ang imong mga mata. Ali, higda na sa kong paa. Buisit. Ano bang miapas magikaw eh? Maligo ta, Ada. Dali! Apunan ka lang kaliya, oy. Ilang ko maligo, kay gitugnaw ko. Tingnan lang yun sa kandingon ka. Pahala ko sa imong isulti, basta pagili ko maligo. Alia! Si Papa ang nanawag. Alia! Pa! Maligo sad ka? Adili! Yapas na ka, haron mo pauli na kay manglakaw ta. Nagpaabot lang imong inahan, iyan. Alak ka. Ala, sakto na ito, oy. Hawas na, Liya, oy. Nalimunta nga mga tudeta sa Pikas Barangay kay Pista. Mao sige na, hawas na. Oh no! Oh, unsa problema? Hey, hi naman ta. Ka-weird na ko din ang tapita. Hain na ta, oy. Amot. Tuwa ko'y kalibutan kung unsay nga ining nabita. Basta kay, gisubay lang ginako ang daan ba? Gisubay na ko. Hangtod nga, may abot ta ining lugar. Nga, di na, wala ko kasabot. Kay, di na kalutsan og sakyanan kay, natipak ang daan. Nya, pangpang lang ubos. Manaog ta. O mag-alinaw tas palibot. Kasi palig dunay tao nga ato nga mapangutana. Tara. Sige, tana. Oh, babe, kamo lang ha. Ako anira ko sa sakyanan. Sige. May tao ba ini dapita nga? Pwede namang mingawa ini, kuya? Mao ni inyong bisyo ni Glenn din eh. Magpatuyang na magtaak sa mga lugar nga dili mo sungito. Ingon ana ang mga wanderer. Mo man na wanderer, ha? Ingon ini ka kakumpiyansa, kuya? Tingali. Oo. Tungod kay dako man ko pagsalig sa Ginoo. Ak kinagaw, bataan dyan na ito Ginoo itong kinabuhi. Una importante. Inya sa man, ha? Mula bang tagaw? Oh, pero maglakaw lang. Kay ato maging nakita nga mikibahang gyud ang daan. Kay natumpag man eh. Oh, tanawa. Naagid sa tuong nga bahin nga nag-umbaw sa pangpang, di ba? Gaw, unsa naman? Ha? Dili raman tingali na malusag ang daan kung kita raang matunog, di ba? Ay no nga dili ginabasta-basta nga malusag. Ato naging lihayan ang natumpag nga bahin. Kung wa ko masayop, giagian og dakong bulog sa tubig ang daan. Mao gyud. Sige. Mupadayon pa ta sa unahan. Aron pagsusi kung unsa na ni ato naabtan. Hey! Asa man mo? Iyo ko biyaan? Amo ra ba kang balikon? Di ka po'y magkaka.
Gusto mo ka magpabilin sa sakyanan? No! Dili ko, oy. Di gininuan ko. Doon na pala masaag na ungo dito o kanon ko. Wow! Uso pa day ang ongo ron? Hala, may tag tinuod na no, aron makakita ko. Diligil magsilbi din ang hadlukan. Asa man mo? Mula bang para sa pagsusi sa unahan kung unsay naa dito? Tala mo! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!